Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pagabuklaton ng atong Biblia sa Mark chapter 14 verse 27 hangtod sa 31, unya mulaktod kita sa verse 66 hangtod sa 72. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 14 verse 27 to 31 ang giingon dinhi. Si Jesus miingon kanila, "Mutalikod unya kamong tanan, ug mamiya kanako kay ang kasulatan nagingon, patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea." Si Pedro mitubag, "Dili gayod ako mobiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan." Miingon si Jesus kang Pedro, "Timan ikini sa dili pagani mutuktugaok ang manok sa makaduha, karong gabhiuna imo na akong ilimod sa makatulo." Apan mipasali gayod si Pedro, "Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayod ikaw ilimod." Ug nanumpa ang tanan sa samang mga pulong. Verse 66 hangtod sa 72, didto pa si Pedro sa hawanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babayi sa Pangulong Pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga didto duol sa kalayo, mitutok ang babayi kaniya ug miingon, "Kauban kausab ni Jesus nga Nazaretnon." Apan milimod si Pedro nga nag-ingon, "Wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti." Migawas siya ug unya may manok nga mitugtugaok. Didto hikit-an siya pag-usab sa babayi ug miingon ang babayi ngadto sa mga tawo nga nagbarog didto, "Kauban kana siya nila." Apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tawo kang Pedro, "Dili ka gayod makalimod nga kauban kanila kay taga Galilea ka man usab." Niining higayuna nanumpa si Pedro, "Bisan pagmamatay pa ako karon dayon, wala gayod ako makaila ni anang tawo nga inyong gihisgutan." Unya mitugtugaok ang manok sa ikaduhang higayon ug nahinumdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, "Sa dili pa mutugtugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo." Ug mihilak siya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpamalandong ni adtong miaging simana niini nga teksto mga kaigsunan, atong gifocus ang atong atensyon kang Pedro. Nakita nato nga si Pedro usa ka matang sa tawo nga initon og ulo, hasty, magdali-dali og istorya, unya puno kayo siya og self-confidence kining pagsalig sa iyang kaugalingon. Natural usab kini nga leader si Pedro, unya mugid kini siya ay spokesperson sa mga disipulo. Siya gay pinakaunang muistorya og mutubag. Ug dunay mga higayon nga si Pedro mubuka sa iyang baba imbis nga ang iyang dalunggan unta ang iyang ipaminaw. And in this account, nakita nato si Pedro once again nga pinakauna gayud nga mitubag sa gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Ug confident gayud kayo siya sa iyang gipamulong, pero nakulangan siya sa paminsar ug panabot. Ug si Pedro mahulog gayud ultimately sa sala sa pagtalikod ug paglimod sa atong Ginoong Hesukristo. Now ni atong miaging simana atong gi-examine ang dalan ni Pedro padulong sa iyang kasalanan ug kasaypanan. Ug kini nga mga dalan or kini nga dalan mga kaigsunan
mao kini dalan nga kinahanglang bantayan nato aron dili usab kita mahulog sa pagpakasala. Unsa man kini? Una, gidudahan ni Pedro ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Abi ninyo mga kaigsunan, ang pinakapaspas nga dalan padulong sa kasalanan mao ang ilimod nato ang pulong sa Ginoo. Si Pedro wala niya gidawat ang pulong ni Kristo nga adunay awtoridad o kabugaton. Now, kung atong i-reject ang awtoridad o infallibility, but pasabot walay sipyat ang balaang kasulatan, we are really doomed to sin. Ikaduha, si Pedro adunay unrealistic o mapasigarbuhon nga pananaw sa iyang kaugalingon. Iyang gipataas ang iyang kaugalingon ibabaw sa uban. Nakita ni Pedro ang iyang kaugalingon nga mas takos nga muatubang sa mga pagsulay kaysa sa iyang mga kauban. Ug si Pedro ipaubos gayod sa Ginoo aron siya mahimong mapuslanon sa gingharian sa Dios. Now, si Pedro ikatulo na pakyas usab siya sa pagpangayo ug tabang sa atong Ginoo. Aduna siya gisaad, bold kayo nga gisaad ang iyang giingon, bisan pa ug ang uban mamiya kanimo, dili gayud ako. So gihatag kini ni Pedro nga makusganon nga saad pero gasalig siya sa iyang kaugalingong kusog. Nindot unta mga kaigsuunan nga si Pedro nagampo sa pagkadawat niya sa warning sa atong Ginoong Hesukristo, nagampo unta siya alang sa kusog ug panalipod sa atong Ginoo. Pero si Pedro bold kayo nga mibungat og saad nga nagsalig siya sa iyang kaugalingong katakos. Now, duna pay usa ka sipyat nga atong gi-mention pataphaw lang ni adtong miaging semana. Ug kini nga sipyat ni Pedro mao gyud kini ang nakapahulog kaniya ngadto sa sala. Napakya si Pedro sa paghinumdom nga ang kaaway nato nga si Satanas aduna usab gahom mga kaigsunan. Napakya si Pedro sa pagsabot mahitungod sa gahom ni Satanas ug sa kusog sa pagsulay ug pagtintal ni Satanas. Sa nahasulat sa basahon ni Lucas mga kaigsunan, gipasidan-an na unta sa Ginoo si Pedro. Luke chapter 22 verse 31. Ang giingon sa Ginoo, Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan. Sama sa usa ka mag-uuma nga naglain sa trigo gikan sa uhot. So miingon na ang Ginoo kang Pedro, watch out. Pagbantay. Dili makareklamo si Pedro nga wala siya pasidan-i sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay gipasidan-an na siya ni Kristo. Naningkamot si Satanas or naninguha si Satanas nga alig-igon kuno niya si Pedro ug ang ubang mga disipulo. Alig-ig, to shake vigorously. Nagasimbolize kini sa pagsulay sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Giwarningan na sa atong Ginoo si Pedro, si Santiago ug si Juan mahitungod sa pagkapiligro sa espirituhanon. Sumala sa Marcos kapitulo 14 bersikulo 38. Pagtukaw ug pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. So warning na usab kadto gikan sa bakba mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero si Pedro gadanghag, wa gyud siya nagbantay. And again, tataw kaayo kini sa pagtulunan sa Ginoo sa Lord's Prayer. Matthew chapter 6 verse 13. Ang giingon dinhi, ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas na hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. So gahisgot kini og pagsulay mga kaigsunan. Nining takna, magagahin kita og higayon aron atong tun-an ang pagpanglihok ni Satanas. Labi na sa iglesia sa atong Ginoo, sa mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, nagapanglihok si Satanas batok kanato. Ug nakatunan kini ni Pedro sumala sa iyang kasinatian ang gahom ni Satanas. Mao nga pagkahuman niining tanan, giwarningan ni Pedro ang tanang mga magtutuo sumala sa 1 Peter chapter 5 verse 8 to 9. Ang giingon dinhi, pag maigmat
ug pagmabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob. Nangita og tukbonon, liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Ang Kristohanon nga kinabuhi mga kaigsuonan, anaa gayud sa gubat kanunay. Gubat batok niining kalibutana, gubat batok sa atong unod, o gubat batok ni Satanas. Consistent kini, makanunayon kini nga aspeto sa Kristyanismo. Ang matag Kristohanon, wala gayoy exception, ginaatake kanunay ni Satanas. Gumikan kay si Satanas, kanunay gayod nga naninguha nga iyang hagbaon ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Pedro, knowing that the same experiences of suffering are being accomplished by your brethren who are in the world. Si Satanas, mga kaigsunan, mangililad. Si Satanas, adunay daghan kayong pamaagi ug nagdumot gayod kanimo ug kanako si Satanas, mga kaigsunan. I am talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Ug ang Biblia naghatag kanato og igo na nga impormasyon mahitungod niining kaaway sa atong kalag aron kita mahimong magmabinantayon. 2 Corinthians chapter 2 verse 11 ang giingon dinhi, sa ingon ini dili kita mabuntog ni Satanas kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. So you see, the Bible does not leave us ignorant about this subject. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong sa nahabili nato nga takna. Una, how powerful is Satan? Unsa gayud kagamhanan si Satanas? Ikaduha, how does Satan operate? Giunsa man pagpanglihok ni Satanas? And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat kita sa unang punto, how powerful is Satan? Unsa kagamhanan si Satanas? Gamhanan si Satanas, yes. Pero kinahanglan nga atong maamguhan, mga kaigsunan, nga ang gahom ni Satanas limitado. Gibuhat sa Dios si Satanas o gitugutan niya nga mag-exist si Satanas ilalom gihapon sa pag-regulate sa atong Ginoo. Pwede biya unta nga gipukan na sa Ginoo si Satanas niadtong gitintal niya ang tawo, or pwede mang pukanon sa Ginoo si Satanas anytime. Tinuod gayod, dunay giandam ang Ginoo nga adlaw sa paghukom batok kang Satanas ug sa tanan nga mga sumusunod kaniya. Pero kinahanglan natong masayran nga makapanglihok si Satanas lamang ilalom sa pagtugot sa atong Ginoo. Gitugutan sa atong Ginoo si Satanas nga mag-exist according to his purpose, and this is really a mystery. Si Satanas ilalom gihapon sa pagkasubirano sa atong Ginoo, na hailalom siya sa soberano nga pagkontrolar sa atong Ginoo. Ang tanang mga kabuhatan, apil na si Satanas, magapanglihok sumala sa pagbulutan sa Dios, ug dili nato kini masulod sa atong utok, mga kaigsunan. Pero mo kini klaro kayong gitudlo sa Biblia. Ang giingon sa Daniel chapter 4 verse 35, ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya, ug gibuhat niya ang iyang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atua sa langit, ug sa mga nagpuyo sa kalibutan walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton, umay makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Now, si Satanas dili gani makapasakit kang hub sa Book of Job kung wala ang pagtugot sa atong Ginoo. Basahan ninyo ang Job chapter 1 verse 7 hangtod sa 12. Kinahanglan pagyud nga mananghid si Satanas sa Ginoo before niya mapasakitan si Job. Ug sa kaso ni Pedro, mga kaigsuunan, nananghid gayod si Satanas sa Ginoo nga iyang pasakitan si Pedro or alig-igon ang kalag ni Pedro. Luke chapter 22 verse 31 once again, ang giingon dinhi, Simon, Simon, pagbantay, si Satanas nangayo og pagtugot nga alig-igon kamo sama sa trigo. So you see, si Satanas kinahanglan pang mangayo og pagtugot sa Ginoo before siya makapasakit kanato or makaalig-ig kanato. Ug si Satanas dili gayud siya makabulag
sa tanang mga magtutuo gikan sa Dios. Romans chapter 8 verse 38 to 39. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit nung pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So unsa kagamhanan si Satanas? Gamhanan siya, pero limitado ang iyang gahom. Dili siya makapanglihok kung walay pagtugot sa Ginoo. This is a mystery nga dili nato masabtan gayud mga kaigsunan. Ikaduhang punto, how does Satan operate? Giunsa pagpanglihok ni Satanas? Unsa may mga pamaagi ni Satanas? Giunsa man niya pag-atake kanato? Unsa ang mga laraw ni Satanas? Well, si Satanas, mga kaigsuunan, nagapanglihok siya primarily sa hunahuna sa tawo. Iyang hunghungan og mga bakak og limbong ang hunahuna sa mga tawo. Si Satanas mangililad gayod kaayo, sumala pa sa Biblia. John chapter 8 verse 44, nagatawag kaniya og amahan sa tanang bakakon. He is the father of all lies, ug daghan gayud kaayo siyang mga pagpangilad, mga kaigsunan. Ang atong hunahuna, usa kini ka bililhon nga gasa sa Ginoo kanato. Ang atong hunahuna mo kini nakapalahi kanato sa ubang mga hayop. Pero ang atong hunahuna nga dunay abilidad nga maminsar, kanunay usab kining limbungan ug atakihon ni Satanas. Si Satanas sukad pa sa sinugdanan, mangililad gayud kaayo mga kaigsunan. Genesis chapter 3 verse 1. Ang giingon dinhi, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. And remember, ang bitin mao ang gigamit ni Satanas, mga kaigsunan. Ang gahom ni Satanas sa hunahuna sa tawo, atong makita pinaagi sa paminsar sa mga tawo niining kalibutana. Gikontrolar ni Satanas ang panghuna-huna sa mga tawo niining kalibutana. Gikontrolar ni Satanas ang paminsar sa tibuok kalibutan. Ug labi na sa atong kapanahunan karon nga aduna nay internet, aduna nay social media, paspas kaayong ipakuyanap ni Satanas ang iyang mga bakak with the electronic media and the internet. Ang mga laraw ni Satanas, paspas kaayong muspread. Internet pornography palangdaan. Grabe na kayo, daghan na kayong mga batanon nga nabiktima og mga kaminyoon nga nangabungkag gumika niining tanan, mga kaigsunan. Ug si Satanas usab, mga kaigsunan, naga-inspire usab siya og mga bakak nga pagtulunan sa mga katawhan. Nagahunghong siya og mga sipyat nga mga doktrina. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. So limbungang espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. Kasagara, mga kaigsuunan, gigamit ni Satanas ang mga tawo, mga mini nga mga magtutudlo, giilad niya kini nga mga mini nga magtutudlo aron usab mangilad sa uban. O giklaro gayud kaayo sa Biblia, sumala ni Pablo nga si Satanas pwedeng magpakaaron ingnon, mga kaigsuunan, nga balaan. Usay giingon ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 15. Kay sila mga mini nga mga apostoles, limbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostolis ni Kristo. O kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag, busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So si Satanas nagtakuban isip anghel sa kahayag. Kini nga mga mini nga magtutudlo nga mga disipulo ni Satanas magtakuban usab. Adunay dako kaayong grupo sa Davao nga ang ilang leader nag-angkon nga appointed son of God kuno siya. Unya daghan pod kaayong mailad, mga kaigsunan, daghan kaayong mga sumusunod. Aduna pay usa ka grupo nga ang ilang founder kuno
mao kuno ang ikalima nga anghel sa Book of Revelation, ug mao kuno ang agila nga tigdagit sumala sa Book of Isaiah. Daghan kaayong mga nag-angkon nga sila kuno mga sugo sa Ginoo pero mangililad mga kaigsunan. Now, si Satanas usab nagsabwag og mga pagkabahin-bahin sa sulod sa iglesia. Nagsabwag siya og mga pagduda ug mga discouragement ug pwede nga gamiton niya ang ngabil sa mga katawhan aron ma-discourage ang mga sulugoon sa Ginoo. Nagahunghung usab si Satanas ug mga pagduda sa atong kasing-kasing. Example, kang Pedro. Grabe si Pedro at that time, gihunghungan gayud ni Satanas. Matthew chapter 16 verse 21 to 22. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinunan. Kinahanglan muadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulong nga adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. So, asa man gikan katong paminsar ni Pedro nga iyang gibadlong ang Ginoo nga dili gayod siya mutugot nga mamatay si Kristo dito sa cross. Asa gikan? Giklaro kayo sa verse 23, mitubag si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Usa ikaw kababag sa akong agianan kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. So klaro kayo, si Pedro gihunghungan ni Satanas at that moment. Si Satanas usab nagasabwag ug mga kahadlok sa mga katawhan sa Ginoo. Look at Peter once again. Grabe kaayo ang iyang saad. Ingon siya, dili gayud ako mobiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Ug miingon usab siya, bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. Grabe kaayo ka bold nga mga pulong, adunay self-confidence. Giwarningan na sa Ginoo si Pedro, nauna na, Simon pagbantay si Satanas, nangayo ug pagtugot nga alig-igon kamo sama sa trigo. Pero niadtong i-demonstrate na unta ni Pedro ang iyang boldness kay naninganti gud siya nga dili siya mobiya kang Kristo, na kaon siya sa iyang kahadlok ug iyang gilimod si Kristo. Ikatulo kahigayon, aduna pay mga pagpamalikas. Bisan ang sulugoon nga babayi nga mo'y nag-expose kaniya nga kauban ni Kristo, na hadlok gayud kaayo si Pedro. Asa man gikan kadto nga kahadlok? Well, gikan ni Satanas. Ang kahadlok gikan ni Satanas ug mo kini makapapiang kanato. 2 Timothy chapter 1 verse 7 ang giingon dinhi. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Apan si Pedro ni atong tungura na himong talawan, mao nga iyang gilimod ang atong Ginoo sa makatulo ka higayon. So gikan kadto ni Satanas. Unya kay si Satanas kay muhunghung usab kanato og mga hugaw nga hunahuna. Kini bitawng mga hugaw nga hunahuna nga out of the blues, mga laway nga hunahuna, mga evil thoughts, mga pagdumot usab mga kaigsuunan sa isig ka tawo, mukalitlag santop sa atong hunahuna. Ephesians chapter 6 verse 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangit-ngit. Unya kay tintalon usab kita ni Satanas, mausahay nga mahimo kitang oversensitive, dali ra kayong mangluod, dali ra kaayong masakitan. Mao nga giingon sa Ginoo nga ang atong mga problema sa mga kaigsuunan sa simbahan kinahanglan nga sulbaron gayud-dayon kay nasayod ang Ginoo nga nagapanglihok si Satanas. Ya, dali ra kunuhay kitang mangluod, dali ra kitang masakitan, nalay na dunggan nga sakit nga pulong or na misunderstood lang nga pulong sa kauban sa simbahan, mangluod na dayon. Pero ang giingon ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 23, busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumdom mo nga nasilo kanimo ang imong isig ka tawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig ka tawo ug pakig-uli una kaniya, unya balik sa halaran
ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kini mangganing mga pulong nga careless, wala nato mabantay ang mibungat sa atong baba, mabikil ang atong isigkatawo, kinahanglan gayod nga magbantay ta kay pwede nang gamiton ni Satanas mga kaigsunan. Pero kung imong isulti ka nako karon, unsa may labot nako ni anang imong giwali karon pastor, wala man ko atakihan ni Satanas. Well, kung muna imong una-una, wala na, giatake na ka, napildi na ka. Kining maghuna-huna nga murag safe ka gikan ni Satanas, nahulog na ikaw sama ni Pedro. Wala exempted. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, hilabtan gayud ka sa yawa. Kay hilabtan gayud sa yawa ang iya sa Ginoo. Pero kung kauban ka ni Satanas, pasagdahan ka ni Satanas. Pero kung ikaw anaa sa Ginoo, hilabtan gayod ikaw ni Satanas. Busa magbantay gayod. Sulod sa iglesia, adunay mga problema nga atong makita, adunay mga pagpangluod, unya mubiyag dayon kita sa simbahan, nagmalampuso na si Satanas. Kinahanglan nga mopatigbabaw gayod ang gugma. Mabinantayon kita kanunay. James chapter 4 verse 7. Busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ang yawa ug mudagan siya. 1 Peter chapter 5 verse 8. Pag maigmat ug pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbunon. Munang daghang mga simbahan nga nangabungkag, kay wala makabantay sa pagpanglihok ni Satanas. Pagpanglihok usab ni Satanas, kining maghuna-huna ikaw nga buutan ka og mahimo nimong luwason ang imong kaugalingon. Pagpanglihok man ni Satanas, limbong na ni Satanas. Kay klaro kayong giingon sa Biblia nga ikaw makasasala og naa sa tunglo og kapungot sa Ginoo nahiilalom, dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, gumikan kay ang imong pagkamatarong hugawng panapton lamang atubangan sa Ginoo. Mao gani nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, iyang gisunod ang tanang sugo sa Dios on behalf of sinners like you and me, ug iyang gipaulang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo, gumikan kay giingon sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Busa higala, undangi na og salig ang imong kaugalingon. Undangi na og tuo ang bakak ni Satanas nga ikaw buutan ug kaya nimong luwasaw ng imong kaugalingon. Dili ka kaluwas sa imong kaugalingon. Salig lamang ni Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo karon dayon, iya kang dawaton ug iya kang luwason ug iya kang pasayloon. Karon na kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magambot ta. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa, among gipangayo nga nasabtan kini sa mga katawhan ug hinaot nga ilang gitugyan ang ilang pagtuog pagsalig lamang kang Kristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. In Jesus name we pray. Amen. Savior, more than life to me, I am clinging close to Thee. Let Thy precious blood applied keep me ever near Thy side. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Through this changing world below, lead me gently as I go. Trusting Thee, I cannot stray. I can never lose my way. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Let me love Thee more and more till this fleeting life is o'er.
till my soul is lost in love, in a brighter, brighter world above. Every day, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.